Milingkod na sa katungdanan ang bagong direktor sa Cebu City Police Office sukad kagahapong adlaw. Siya si Police Colonel George Ilanan ang mihulip sa katungdanan ni Colonel Enrico Figueroa. May isip kini nga pagbalik serbisyo ni Ilanan sa dakbayan sa Sugbo sanglit dinhiman siya na destino kaniadto hangtod na balhin siya sa laing dapit. Samtang usa sa gisusi karon sa kapulisan sa dakbayan ang kamatayon sa 68 anyos nga pari kansang lawas na palgan sa usa ka kondominium ni atong Miyerkules sa buntag. Base sa investigasyon sa kapulisan, nakaangkon og samad sa liog ang pari agi sa kutsilyo. Gipaladman pa sa kapulisan ang investigasyon sa maong hitabo sa pari kung aduna ba kini foul play. Itong crime scene investigation, usual process sa crime scene. Kuyog naman nila dito ang taga-crime lab. So mag-process to sila sa crime scene. Ito na sila dito. First nga matching order ni RB.